Mga pagtawag diha ni Kristo, ang kaminyoon o ang santos nga ordin. Hulad sa pagbalaan o pag-alagad. Sa Kristohanong kasaysayan, daghan og nagkadaiya ang gipanghimug-atang kaakuhan sa usa ka pari nga ordinando. Sa taas nga panahon, naglabi ang pagkabalaanon, masimbahon, kultik, nga kakuhan sa pari, din siya ginaisip nga daw linain sa ban, tungod siyang talagsaong gahom. Ang gahom ilabi na sa mga sakramento nga maghatag sa pari, labaw sa tanan ang misa o ang pagkumpisal. Ang pagtulunan sa Vaticano II naningkamot sa pagtugbang ning hilabihang pagpataas sa paring ordinado, pinagi sa paghimugat sa iyang kaakuhan sa pagkaalagad. Dinhi napagamot ang hulad sa pag-alagad, usa ka pari nga nanghulo sa katilingban pinagi sa pag-alagad, pinasikad sa mismong pag-alagad ni Jesus, kinsa mianhi dili aron alagaran kundi pag-alagad. Marcos Kapitulo 10 versikulo 45. Usa ka halapad nga pagsabot sa pagkapari mao ang pagtan-aw sa naglainlaing gasa, karisim, og pag-alagad nga gibansay sa simbahan sa unang mga panahon. 1 Corinto Kapitulo 12 versikulo 14, Roma Kapitulo 12 versikulo 4 hangtod 8. Subo lang nga kini mga hulara wala makahatag og igong makatagbaw nga pagsudong sa misteryo sa ordin sa pagkapari. Ang balaanong hulad masayran pagtan-aw nga ang pari nahilayo sa mga tao. Sa iyang bahin ang gikahimutan popular nga hulad sa pag-alagad, dili kaayo makita diha sa mga pari nga wala sa parokya. Bisan silag nahadlok sa tibok nilang kinabuhi nga dili minyo, balaan og yano nga pagpuyo, mga butang nga kinahanglanon sa tanang paring ordinado. Diha sa hulad sa pag-alagad, walay igong pag-ila sa kalainan sa paring pangulo o sa ubang pangulo sa katilingban. Mga batid, mga magtutudlo, mga inilang lider sa parokya, mga magsasangyaw sa kaangayan, kalinaw o uban pa. Busa aron mailapag ayo ang iyang papel sa paring ordinado, makatabang ang paghisgot o ikatulong hulad ang pagkailis. Wala kini magpasabot og pag-ilis, kundi pagkailis pagkatinugyanan ni sa laing pagkasulti o sa katig pamaba, tigbuhat sa ngalan ni, pinagi sa ordinasyon, ang mga obispo ug ang mga pari na isakop sa katungdanan nga pastoral kung magbalantay, dinadugtong sila ngadto kang Kristo og sa simbahan sa usa ka bag-ong relasyon. Sila nahimong mga opisyal kung tinugyanan nga may gahom sa pakigpulong og pagbuhat sa ngalan ni Kristo og sa simbahan. Sa mga buhat og dili sakramental, ang gahom sa pari dili automatic. Busa sa iyang bahin, ang pari maningkamot gayud kanunay sa pagkinabuhi nga maampuon og sa tawag sa pagkabalaan aron muulbo ang kalayo sa gasa sa Dios nga nadawat diha sa pagpandong sa mga kamot. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 6. Ang mga pari godinahan nga mga sakramento kon ilhana ni Kristo. Naghula ni Kristo sa ingon nga sila makabuhat sa linawas nga ilis in persona ni Kristo nga ulo. Makabuhat sa linawas nga ilis ni Kristo nga ulo. Wala kini magpasabot nga wala diha si Kristo o nga ang pari nag-ilis kang Kristo. Hinuon diha sa simbahanong pang-alagad sa mga ordinadong ministro. Si Kristo mismo mao ang anaa og nagbuhat pinaagi sa iyang ordinado nga ministro. Pinaagi sa linawas nga pang-alagad, ang paring ordinado nag-alagad kang Kristo isip ilhanan o kahimanan nga gigamit ni Kristo aron paghikap og pagbag-o sa mga magtutuo diha sa simbahan. Pinagi sa pagdihog sa santos nga sakramento sa ordin, ang Espiritu Santo naghulma sa mga pari sa usa ka bag-o og talagsaong paagi ngadto sa dagway ni Kristo, ang ulo og magbalantay, iyang gihulma o gilig-on diha kaniya ang iyang gugma sa magbalantay, iyang gitugyan kanila ang gamhanang papel isip mga alagad sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa tanang mga tao o sa pagpuno sa Kristohanong kinabuhi ang tanang mga binunyagan. Aduna di ay iyang kaugalingong talikala sa pagkamao, ontological bond,
nga nagbugkos sa ordinadong pari ngadto kang Kristo, ang labang pari og maayong magbalantay. Ang mga pari gitawag sa pagpadayon sa presensya ni Kristo. Ang usarang labang pari tinanyag ang iyang pagkinabuhi og naghimo kaniya nga makita taliwala sa mga pundok nga gitugyan sa ilang pag-amuma. Ang mga Pilipinong Katoliko karon gihagit sa mga fundamentalista mahitungod sa makinahanglanon sa mga pari o sa simbahan. Si Juan Pablo II naghulagway sa papel sa mga pari nining mosunod. Diha sa simbahan o sa ngalan sa simbahan, ang mga pari mao ang tiglawas nga ilhanan ni Jesus, ang ulo o magbalantay, tinugyan naggahom sa pagsangyaw sa pulong, pagbuhat pag-usab sa mga buhat sa pasaylo, o pagtanyag sa kaluwasan, ilabi na diha sa bunyag, sa pakighiuli o sa Eucharistia. Din ikapakita ang mahigugmaong tinguha, bisan hangtod sa pagtugyan siyang kaugalingon alang siyang panon. Kinsa ilang gitigom nga usa o gidalang ngadto sa mahan, pinaagi ni Kristo diha sa Espiritu Santo. Sa usa ka pulong, ang mga pari anaa o gihimo aron magsangyaw sa Ebanghelyo sa tibuok kalibutan o pagpalambo sa simbahan sa ngalan o sa persona ni Kristo, ang ulo o magbalantay. Sa iyang pag-alagad, ang pari nagtuman siyang katungdanan dili lamang sa ngalan ni Kristo, ang ulo. Magbalantay o bana sa simbahan, kung dili usab ana siya ibutang sa atubangan sa simbahan. Ang pagkapari uban sa pulong sa Dios o sa mga timaan sa mga sakramento ngayang giilagaran o sa manggod ka patukaran sa simbahan. Ang kalambigitan sa pari ngadto kang Kristo o diha kaniya ngadto sa simbahan, nahimutang diha sa mismong pagkapari, pinagi siyang konsagrasyon, pagkadinuhugan o sa iyang mga buluhaton nga mo'y iyang misyon sa pag-alagad. Ang kalimbigitan sa pari ngadto sa simbahan, nagagikan siyang pagkailis ni Kristo isip gyud pangulo o magbalantay. O diha siyang mahigumaong pag-amuma, pastoral charity. Sa iyang pagkaumol diha ni Kristo, ang ulo nga nahigugma siyang lawas ang simbahan og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Episo Kapitulo 5, versikulo 26. Ang kinabuhi sa pari, gipatika nining sukaranang bulok sa pang-alagad sa katawhan sa Dios nga luwas sa tanan, madaog-daogong pagmando sa mga tinugyanan. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 2 hangtod 3. Inumol diha kang Kristo ang maayong magbalantay sa panon sa simbahan. Ang pari gitawag sa pag-awat o pagkinabuhi, sumala nining pag-amuma sa gugma. Labot pa si Kristo mao ang bana sa simbahan. Busa ang pari, samtang nagpabilin nga sakop sa katilingban, isip igsoong magtotoo, kinahanglan mo awat sa magtiayong gugma ni Kristo sa simbahan nga iyang asawa, pinagi sa bug-os nga paghatag sa kaugalingon, isip gasa ngadto sa simbahan, diha sa usa ka gugmang pastoral. Kini nagkinahanglan nga ang pari kanunay magbuhat sumala sa talikala sa paghiusa sa iyang obispo o sa iyang igsuong kaparian. Ang pag-alagad sa ordin siyang gamot, adunay usa ka katalingbanong hulagway nga makabot lamang diha sa pagtambayayungay sa buhat. Kini naglangkob og tulo ka relasyon, pakikiusa o kinahanglan pag-abag sa obispo. Uban siyang isikapari tungod kay gilambigit sila sa usa ka santos nga sakramento sa ordin og sa kausa sa ilang apostolikanhong pag-atiman, pag-alagad ug pag-igsuunay. Uban sa mga ligo, pinagi sa pagpalambong sa kumon nga pagkapari sa bunyag, diha silang pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang pari sa tinuray nag-alagad sa simbahan isip usa ka misteryo, panag-ambit og misyon sa pagpadayon sa kang Kristong pag-ampo, pulong, sakripisyo o kalihukan sa simbahan. Ang pari mo'y alagad sa simbahan isip misteryo, sanglit siya man ang nagpahigayon sa matimaan sa simbahan bahin sa presensya ni Kristo. Panag-ambit, sanglit iyang gipalambo ang kayusa sa simbahan diha sa panagduyog sa nagkalain-lain tawag, karisma o pag-alagad o misyon, sanglit giagak niya ang katilingban nga mahimong magsasangyaw og saksi sa Ebanghelyo. Ang mga pari di ay nga tinugyanan ni Kristo isip ulo diha sa atubangan sa katilingban, mga alagad nga pangulo sa katilingban.
Ang naumol nga makinaiya sa Kristohanong katilingban dinhi sa Pilipinas, mahulagway nato nining musunod. Naumol sa pulong sa Dios, Eukaristikanhon, propitanhon og malagaron. Apan alabang hagit mao ang pagkasimbahan sa mga kabus. Unsa may kahulugan ni ini alang sa ato mga pari. Una, kadto mga kabus nga dili makaabot sa aransel, kinahanglan dili mahikawan sa mga sakramento o sa ubang espirituhanong mga kinahanglan. Ikaduha, ang mga kura mo palabi paghatag pagtagad og panahon sa mga kabus o gani manghitagon silang mutabang paghupay sa ilang kaalaot og muila kanila diya sa gugma sa Ginoo bisan pa sa ilang kakabus. Ikatulo, pinagi sa amahanong pakighuyhoy kanila masinati sa pari ang tinuon nga kahimtang sa mga kabus nga sakop siyang panon. Sa Kristohanong kaisog, panalipdan og ituboy niya ang mga katungod sa mga kabus og dinaog-daog. Bisan kon sa paghimo nini, siya pagatamayon o gukdon sa mga adunahan o gamhanan. Ikaapat, naghalugan usab kini nga ang mga magbalantay sa panon, magbaton o pinalabing pagsalig sa mga kabus, diha sa mga kalihukan sa pagsangyaw, pinagi sa pagtuon, unsaon sa pakiguban kanila og pagkat-on gikan sa mga kabus, aron sila usab mahimong mga magsasangyaw. Sa katapusan, ang mga pari diha sa simbahan sa mga kabus, dinasig sa panig-ina ni Kristo o sa pagtulunan sa pagpaubos, dili magtinguha sa malabing adunahang parokya o opisina, ni magtinguha sa mga titulo o dungog. Hinoon, magkinabuhi sila yanong panimuyo o matinabangon sa mga nagkinahanglan, sinunod ang panig-ina ni Kristo o sa ingon, nahimos lang maayong panig-inan usab ngadto sa ilang panon. Ang ordin sa pagapari sa simbahan, gibansay sa naglainlaing ang-ang, sukad pa sa karaang panahon, nga gitawag og mga obispo, mga pari o mga diakono. Ang balaod sa simbahan, nagkanayon sa yano. Ang ordin mao ang pagka-obispo, pagkapari o pagka-diakono. Ang labing mahinungdanong bahin sa seremonya sa ordinasyon, mao ang pagpandong sa makamot o ang mga pulong sa konsegrasyon, din ang grasya sa Espiritu Santo, ginahatag o ang santos nga karakter ginapatik. Diha sa konsegrasyon sa pagka-obispo, madawat ang kapuno sa sakramento sa ordin, o ubang katungdanan sa pagbalaan, pagtudlo o pagmando. Kinihinuon sa iyang kinaiya, pagabansayon lamang ubos sa panaghiusa sa ulo o sa mga sakop sa hugpong sa mga obispo. Ang mga obispo sa usa ka taas o dayag nga paagi, mayo'y naguna sa pagbansay sa papel ni Kristo isip magtutudlo, magbalantay og labang pari og naglihok sa iyang persona. Ang matag obispo isip ilis ni Kristo nagbaton sa kaakuhan sa pagkamagbalantay sa usa ka diocese nga gitugyan kaniya, apan sa maong higayon usab siya kuyog sa iyang mga igsoong obispo may katungdanan sa pagatiman sa tanang mga simbahan. Isip sumusunod sa mga apostol, doon na say katungdanan sa pag-unong sa apostolikanhong tahas kung misyon sa simbahan. Ang gisugyot nga homilya diya si bidag-ong seremonya sa ordinasyon sa pagkaobispo nagpahayag sa iyang mga tulumanon. Ang titulo sa pagkaobispo wala diha sa iyang dungog, kundili sa tulumanon. Busa ang obispo kinahanglan mag-alagad inay magmando, magsangyaw sa mensahe, dawaton kini kundili, magbadlong sa masayop uban sa di maupos nga pailob o pagtudlo, magampo o maghimong sakripisyo alang sa katawhan nga iyang giatiman, lakip ang mga kabus o masakiton, mga dumuduong o mga way pinuy-anan. Ang humiliya mitapos, at timana ang tibok panon nga gitudlo kanimo sa Espiritu Santo, isip magtatanaw sa simbahan sa Dios sa ngalan samahan, kansang naong imong gihilagway diha sa simbahan. Sa iyang anak, si Jesucristo kansang papil isip magtutudlo pari og magbalantay, imong giangkon, og sa Espiritu Santo, kinsa naghatag kinabuhi sa simbahan ni Kristo og naglig-on sa atong kahuyang sa iyang kusog. Ang mga bulaton sa obispo, gipanunod sa mga pari sa ubos nga ang-ang, aron sila usab makaambit sa ordin og mahimong kaabag sa mga obispo alang sa angay pagpalampos sa apostolikanhong misyon nga gibili ni Kristo. Sa gisgutan na sa Vaticano II,
ang mga pari may tulo ka buluhaton: ang pagwali sa ebanghelyo, pagbantay sa mga magtotoo, ingon man ang pagsaulog sa pagsimba sa Dios isip tinuod nga mga pari sa bag-ong kasabutan. Apan ana gayud sa santos nga sakripisyo sa misa nga sila nagbansay sa labing taas nga buluhaton balaanon, kay diha sila nagbuhat sa persona ni Kristo, naghugpong sa mga halad sa mga magtotoo kuyog sa sakripisyo ni Kristo ilang ulo, og ilang gipahigayon pag-usab sa tinuoray o gipahamtang ang usa ka sakripisyo sa bag-ong kasabutan. Ang gisugyot nga homilya sa binag-ong seremonya sa ordinasyon sa pagkapari nagbatbat og tulo ka parianong pangalagad. Una, pulong sa Dios; ikaduha, mga sakramento; ikatulo, pag-agak sa katilingban diha sa ilang pagtuo. Una, magkugi ka sa imong katungdanan, pagtudlo sa ngalan ni Kristo. Ang labawang magtutudlo, ipaambit sa tanang katawhan ang pulong sa Dios. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, puy-i ang imong gitudlo. Ikaduha, sa imong pagbunyag, gidala mo ang mga lalaki ug babaye ngadto sa katawhan sa Dios. Diha sa sakramento sa pakigiuli, nagpasaylok ka sa mga sala sa ngalan ni Kristo og sa simbahan. Pinagi sa santos ngalana, imong gihupay o gipuypoy ang mga masakiton, magsaulog ka sa liturhiya o magpasalamat o magdayeg ka sa Dios sa tibok adlaw, magampo dili lamang alang sa katawhan sa Dios, kung dili usab alang sa tibok kalibutan. Tiguma ang mga magtutuo sa mag-usa ka banay ug dad-a sila sa hingpit ngadto sa Dios Amahan pinaagi ni Kristo og diha sa Espiritu Santo. Sa katapusan, nangalyupo ngadto sa Dios aron bag-ohon diha sa pari ang Espiritu sa kasantos, nga magmatinuoron siya sa pag-alagad ngayang nadawat o nga mahimo siyang panig-inan sa maayong batasan. Humanlig una sa grasya sakramental, kuyog sa obispo o siyang pundok sa kaparian, ang mga diakono nag-alagad sa katawhan sa Dios diha sa liturhiya sa maayong balita o sa mga buhat sa kaluoy. Sa daghan nilang buluhaton, sagad tawgon sila pagbuhat nining mosunod: pagbunyag, paghipo sa sagrada ustia o pagpangalawat, pag-abag o pagkasal sa ngalan sa simbahan, paghatag biyatiko sa himatyon, pagbasa sa santos nga kasulatan ngadto sa mga magtotoo, pagtudlo o pag-awhag sa mga tao, pagpangulo sa mga kasaulugan, o pag-ampo sa katawhan, pagbinditag mga kahimanan sa debosyon o pagsaulog sa seremonya sa patay o lubong. Diha sa ordinasyon sa diakono, human sa pagpandong sa makamot, ang obispo mamulong nining konsagrasyon. Ginoo, ipadangat kaniya ang Espiritu Santo aron maglig-on siya sa gasa sa imong pito ka grasya og makatuman nga matinuoron sa buhat sa pagalagad. Ang sakramento sa ordin nag-umol sa ordinado ngadto sa lagway ni Kristo tungod sa grasya nga espesyal sa Espiritu Santo aron mahimong kahimanan ni Kristo alang siyang simbahan. Pinagi sa ordinasyon ang usa ka tawo mahimong ilis ni Kristo, ang ulo sa simbahan, diha siyang tulo ka gimbuhaton sa pagkapari, pagkapropita og pagkahari. Sama sa bunyag og pirma, ang santos nga ordin nagpatik og usa ka espirituhanong karakter nga gihilagway ni Juan Pablo II nga usa ka patik nga midulot sa kahiladman sa pari, uban ang usa ka personal nga kalagsik nga iya sa pari. Apan ang hingpit nga asoy gayud sa epekto sa sakramento magpunting diha sa Espiritu Santo o sa kinabuhi sa ordinado. Ang rito sa ordinasyon sa obispo, pari og diakono nagsampit sa Espiritu Santo alang sa pag-alagad nga ilang pagabuhaton. Usa ba lang kini ka seremonyas sa konsagrasyon may tungod sa ilang katungdanan o may nakatanog ba sa mismong ordinando nga dulot gayud sa iyang pagkamao? Ang Vaticano II mitubag niini pinagi sa pagpakita sa dayag ang suod nga kalambigitan tali sa kinabuhi sa ordinado o sa pagbansay sa tulo kaakuhan sa pulong, sa sakramento o sa iyang amahanong pagbantay sa panon. Gawas sa gahom, ex opere operato, sa mga sakramento nga napahigayon sa ordinado, diha sa pagtuman siyang katungdanan, anaa ang espirituhanong personal nga mithi, ideal,
nga nag-aghat kaniya bisan nasayad siya sa iyang kahuyang o pagkamakasasala. Ang pagsangyaw sa pulong sa Dios magmalampuson lamang diha sa kinabuhi nga nasibo diini, og sa iyang bahin ang pagsangyaw sa pulong kanunay gayong nagatandog sa tibok kinabuhi sa magwawali. Makahimo siya pagdani sa uban ngadto sa pag-ampo ni Kristo gikan lamang sa usa ka kinabuhi nga nasibo sa maong pag-ampo, og sa iyang bahin ang pagdala sa uban sa tinuod nga Kristohanong pag-ampo nagdani usab sa tibok kinabuhi sa nangulo sa maong pag-ampo. Ang usab mahimong mubantay sama sa pag-amuma ni Kristo ang maayong magbalantay kung ang iyang kinabuhi nahulma usab sa maong mga pagbati ni Kristo sa samang pagi ang pagbantay suban diha sa pag-amuma ni Kristo nagatandog sa tibok kinabuhi sa maong magbalantay. Busa ang maong pag-alagad sa ordinado nagpahimugso sa pagkapari ni Kristo diha sa maong pari ang kausaban nga nahitabo sa ordinasyon naglangkob sa tibok kinabuhi sa ordinado tungod sa kiniya sa mismong pang-alagad. Ang Espiritu sa Ginoo mao ang labing dakong hinungdan sa pagkabalaan sa kinabuhi sa tanang mga Kristiyano, ilabi na sa mga pari. Nagmugna siya bag-ong kasing-kasing, gilamdagan o giagak niya kini sa bag-ong balaod sa gugma o mabinantayong pag-amuma. Sinunod ang iyang lihok diha ni Kristo mismo. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Ang Espiritu nagpadayag og nagbutyag sa sinugdanang tawag sa amahan ngadto sa tanan sukad pa sa eternidad pinaagi ni Kristo Jesus. Og nahimong hinungdan sa iyang pagpuyo og tubaran sa makatumanan ini. Gidugtong kita kang Kristo og nakaambit kita sa iyang kinabuhi isip anak diha sa gugma alang sa amahan og alang sa ato maigsong lalaki ug babaye. Kini gipahamtang sa tanang binunyagan apan sa usa ka espesyal nga paagi ngadto sa mga pari tungod sa sakramento sa ordin nga nag-umol kanila ngadto sa pagka-Kristo ang ulo og magbalantay sa simbahan og linamdagan o gilagsik ang ilang inadlong kinabuhi sa mga gasa, mga kinahanglanon, bertod og pagdasig sa usa ka pulong sa usa ka pag-amumang mabinantayon. Ang Vatikano II nagpadayag nga ang mga pari human madawat diha sa bunyag ang timaan og gasa sa Kristohanong tawag sa kahingpitan. Mateo Kapitulo 5, versikulo 48. Paninglan pagyud og dugang katarungan og pagpaningkamot sa maong kahingpitan tungod kay sila gikonsagrahan man ngadto sa Dios sa usa ka bag-ong paagi diha sa ilang ordinasyon. Sanglit ang matag pari sa iyang kaugalingong paagi nagrepresentar sa persona ni Kristo. Gigasahan siya og usa ka espesyal nga grasya din iyang madali pagkabot ang kahingpitan ni Kristo diha sa iyang pag-alagad sa katawhan. Kini nagkalugan sa usa ka pagsaksi sa ebanghelyo nga dulot gamot ilabi na diha sa pagpuyo sumala sa mga tambag sa ebanghelyo. Evangelical councils sa inapostol inamahan nga pagtuman og pagkakabus nga gilatid sa ebanghelyo. Si Juan Pablo II namulong ngadto sa 5,000 ka mga pari sa tibok kalibutan nining mosunod. Ang tawag sa pagkapari sa iyang kinaiya mo'y tawag sa kabalaanan nga inumol gikan sa sakramento sa ordin. Ang kabalaan mo'y pakigsuod sa Dios, sinunod si Kristo nga kabus, ulay og mapabsanon o sa kagugmang way pinig alang sa bisan kinsa og pagtugyan sa kagalingon alang kanila og sa ilang kayuhan o sa kagugma sa simbahan nga balaan og nagtinguha nga kita mabalaan tungod kay kini maman ang tahas nga gitugyan ni Kristo ngadto kaniya. Si Juan Pablo II naghimugat sa panginahanglan sa pag-usab sa kaugalingon matag adlaw. Gipunting ni Juan Pablo II ang iyang isigkapari sa pagsulat. Ang iyang isigkapari sa pagsulat, ang pagkausab sa kaugalingon may usa ka panukarang kinahanglanon sa ebanghelyo alang sa tanan. Labaw pagyud nga gipaabot kini kanato. Kini nagkulugan nga una mubalik kita ngadto sa grasya sa atong pagkatinawag. Mamalandong sa way sukod nga kaayo ug gugma ni Kristo kinsa nagtawag kanato sa tagsa kangalan. Ikaduha, kanunay maghatag husay ngadto sa Ginoo sa atong kasing-kasing may tungod sa atong pang-alagad, atong kakugi ug atong katinuuron.
ang atong mga pagpasagad og mga sala, ang atong katalawan kakulang sa pagtuo og paglaom sa panghuna-huna nga tawhanon lamang og dili sa hunahuna sa Dios. Ikatulo, mangita pag-usab sa pasaylo og kusog sa Dios diha sa sakramento sa pakighiuli. Og ang ikapat, magampo sa kanunay og dili magmaluyang kasing-kasing. Ang ikaduhang konsilyo plenaryo sa Pilipinas mitanyag og usa ka tukmang paghulagway sa pagbalaan sa mga pari. Gikinahanglan nga kini una nakagamot og nasentro diha ni Kristo. Ikaduha, malagaron ministerial. Ikatulo, kuyog sa pundok collegial. Ikaapat, pinasikad sa mithi sa matambag sa ebanghelyo sa pagkamatinumanon, pagkaputli og pagkakabus. Ikalima, misyonaryo. Ikaunom, eucharistikanhon og ang ikapito, suod ni Maria. Sa pagtapos, ang konsilyo tukmang mipunting sa Espiritu Santo ang tigbalaan nga mo'y naglamdag og naghatag kusog sa espirituhanong kinabuhi sa pari diha siyang pag-alagad sa simbahan. Sumala sa atong doktrina, ang mga sakramento sa kasal og sa ordin pulos nanukad diha sa mga kamatuoran sa pagbugna sa kalag ug lawas sa lalaki ug babay nga larawan sa Dios og sa pagluwas nga gihimo sa pulong nga nagpakatao nga nabanhaw og ipadayon sa simbahan pinaagi sa iyang mga ministro. Sumala sa moral, ang kaminyoon ug ang banay nagkupot sa hinungdanong yawi sa pamatasang Katoliko sa pagpuyo nga sa iyang bahin gilamdagan, gidasig o gihatagag kusog sa matud-anong pagbansay sa pagkapari sa mga binunyagan o sa pagkapari sa mga ministro sa ordin. Mga pangutana og tubag, unsay ipasabot sa mga sakramento sa pagtawag pag-alagad? Ang mga sakramento sa kaminyoon o sa santos nga ordin nagtawag sa mahintungdan sa pag-alagad diha ni Kristo sa makinhanglan sa uban sa simbahan o sa simbahan mismo, pinaagi sa pagdani sa tanan ngadto sa pagkinabuhi diha ni Kristo. Unsa man ang crisis mahitungod sa kaminyoon o sa banay. Bisan tud ang kaminyoon ug ang banay gitamod gihapon pag-ayo apan gihulga kini karon sa mga mabug-at nga suliran gumikan sa kalibutanong pagsabot sa bugko sa kaminyoon. Pagkunhod sa Kristohanong pagtan-aw sa pagkalalakig babay, sexuality, o ang pagkaanang pagkunhod sa daghang Pilipinong mithi o maayong pamatasan sa panimalay, family values. Unsay gipasabot sa kaminyoon isip kasabutan sa gugma. Ang kaminyoon may usa ka sakramento nga natuko diha sa mismong kinaiya sa tao, sanglit, gihimo ang lalakig babay gumikan sa gugma sa Dios. Gihimong larawan sa Dios kinsa mao ang gugma. Gitawag sa usa ka kasabutan sa paghigugmaay diha sa pagpaambit sa mismong Dios nung gugma. Unsay gitulo sa Genesis mahitungod sa kaminyoon. Ang Genesis, ang unang libro sa Biblia, nagpadayag diha sa iyang duha ka saysay sa pagmugna. Ang duha ka pasikarang katuyuan sa kaminyoon, ang pagpaanak, din musanay ang katawhan og ang panagtiayon din ang duha mahimong usa ka lawas diha sa labing suod og samang pag-alayon sa kinabuhi og sa gugma. Ang pagkapukan sa panagtiayon og kasamahan tungod sa sala nga mo'y sinugdanan sa mga tawhanong pagluib, panapaw, panagbulag, pagkasiak sa panimalay og uban pa. Ang pagsaad sa Dios og usa ka manunubos kinsa mopahiuli sa kaminyoon, dili lamang isip usa ka kasabutan sa gugma sa kinaiya, kung dili gituboy pagid kini ngadto sa pagkausa ka sakramento sa Dios sa bag-o og walay kinutubang kasabutan tali siyang katawhan ang simbahan. Giun sa pagkahimo sa kaminyoon nga larawan sa bag-ong kasabutan. Ang kasabutan sa kaminyoon tali sa bana og asawa naglarawan sa kasabutan tali ni Kristo og sa iyang simbahan. Busa ang mga banag asawa maghigugmaay sa usag-usa sama nga si Kristo nahigugma sa iyang simbahan. Matinagdanon sa usag-usa gumikan sa pagtahod kang Kristo. Episo Kapitulo 5, versikulo 21. Unsa ang tulo ka mga kayuhan bili sa kaminyoon. Ang Katolikong pagtulunan nag-isip sa kaminyoon nga sakramento, gugma o pag-unungay sa magtiayon o alang sa mga anak. Naon sa pagkahimong sakramento ang kaminyoon.
Ang seremonya sa kasal ug ang pagkinabuhi sa magtiayon diha sa gugma nagpaila ni ini nga sakramento kung ilhanan sa gugma ni Kristo alang siyang katawhan. Kini naghalugan nga ang kaminyoon sa mga Kristiyano mao'y usa ka ilhanan sa makaluwas nga buhat og sa kinabuhi. Gumikan sa pang-alagad ni Kristo o gipadayon diha pinaagi og alang sa simbahan. Nga samtang nagsaulog sa pagtuo, nag-umol sa magtiayon ngadto sa pagkasama ni Kristo diha sa pagpaambit kaniya sa gugma og pagkamaunungon sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nganong anha mangyud sa simbahan magpakasal? Ang magtiayong Katoliko anha magpakasal sa simbahan. Una, aron mapadayag ang kaligunan sa talikala sa gugma sa usag-usa at tubangan sa Dios og sa Kristohanong katilingban. Ikaduha, aron mapanalanginan pinaagi uban og diha ni Kristo ang Ginoo og manluluwas sama nga iyang gipanalanginan ang kasal sa kana, ang unang pagpakita sa mga ilhanan sa iyang himaya ngadto sa mga tinun-an. Juan Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 11. Unsay kalambigitan ni Kristo sa kaminyoon? Diha sa Kristohanong kaminyoon, si Kristo naghatag og lig-ong tukaranan sa tinuod nga gugma sa magtiayon pinagi siyang makaluwas nga grasya. Og ang ikaduha, sa tumang kapuno, gibutangan niyag unod ang kasabutan sa gugma tali sa Dios og sa iyang katawhan. Unsay kalambigitan sa simbahan sa sakramento sa kasal? Ang simbahan mao ang patukaranang sakramento. Din ipahigayon nga ang Kristong nabanhaw manadiha sa mga seremonya sa sakramento sa kaminyoon og tabangan ang Kristohanong banay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios bahin sa bag-ong balaod sa gugma ni Kristo og balaanon kini diha sa mga tulumanon sa pagsimba. Susama ba ang simbahan ug ang banayng Kristiyano? Ang simbahan ug ang banayng Kristiyano pulos mga katilingban nga niusa diha sa gugma. Gitawag sa makanunayong pagpalambo sa maong kahiusa. Nag-ambit sa kang Kristong Eucharistikanhong pagsimba og sa iyang misyon sa mahigugmaong pangalagad isip katawhan nagpanaw padulong sa simbahan. Unsa ang magtiayong paghigugmaay o pag-unungay? Ang paghigugmaay, pag-unungay diha sa kaminyoon may usa ka espesyal nga padagsuod sa mga minyo isip higala og susamang alayon nga nakagamot diha sa kabubuton og naglangkob sa tibok tao, lawas, pangisip og kalag. Unsay gipangayo sa matinud-anong gugma sa mga minyo? Ang gugmang minyo nangayo sa mga magtiayon og pagbug-o sa ilang pagkalalakig babay nganha sa usa ka personal nga bug-o sa gugma sa usag-usa. Uban sa manggialamong pagpalambo o pagpatunhay sa maong pagkausa kalawas latas sa tanang panghitabo sa ilang nagpadayong kinabuhi nga minyo. Unsa bay gipasabot sa pag-unungay dili maungkag? Ang tinuod nga gugmang minyo gisilyuhag lig-ong panaad sa paglahutay hangtod ang kamatayon mobalag kanato. Sinunod ang kang Kristong butyag unsay gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Mateo Kapitulo 19, versikulo 6. Bisan ana ay mga dagkong babag ni ining Kristohanong tumong ang simbahan labaw nga misalig sa gahom sa grasya ni Kristo nga iyang gipahamtang sa sakramento o sa Espiritu Santo nga maghimo sa gugmang minyo nga malungtaron. Unsa ang kayuhan sa kaminyoon alang sa mga anak? Sa iyang kinaiya, ang kaminyoon ug ang gugmang minyo gitumong alang sa pagpasanay og pag-agak sa mga anak kinsa pag-iisipon nga purong-purong niini. Supak ba ang simbahan sa family planning? Dili. Ang simbahan nagtulo sa bugat nga pagtagad sa responsible parenthood nga nag-awahag sa magtiayon sa pagpahimugso lamang anak nga ilang matiman og maedukar. Ang simbahan nagtulo lamang sa natural family planning, ipasilikway ang artificial means of contraception. Unsay bot ipasabot sa marriage spirituality kung pagbalaan sa kaminyoon. Ang mga minyo o ang mga ginikanan nagsubay og kaugalingong dalan sa pagkabalaan pinagi silang matinud-anong gugma sama sa ubang Kristiyano kini naglangkob sa pagsunod sa misyon ni Kristo, pagpalambo sa gingharian. Pinagi sa ilang mahigugmaong pag-alagad sa usag-usa sa ilang mga anak o sa dakong katilingban, sumala sa kang Kristong misteryo sa Pasko,
linamdagan kanunay sa Espiritu Santo o gihimsog sa Eucharistia. Unsa ang Kristohanong tawag sa gugma sa dili minyo? Ang pagkaulay kon pagkadili minyo og ang kaminyoon mao ang duha ka dalan sa pagbutyag og pagpuyo nga murang misteryo sa kasabutan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Ang mga pari, reliyoso og mga ligo nga sa ilang kabubuton nagpili sa bulahang pag-inusara, single blessedness, alang sa gingharian sa Dios aron mahimong labing hugot sa Ginoo, nagdala og espesyal nga pagsaksi sa pagkabanhaw og sa kinabuhing umaabot. Unsa ang santos nga sakramento sa ordin? Ang santos nga ordin mao ang sakramento sa apostolikanong pangalagad din gitugyan ngadto sa iyang mga apostolis ang misyon ni Kristo nga ipadayon diha sa simbahang hangtod sa katapusan sa panahon. Ana ba sa balang kasulatan ang santos nga ordin? Diha sa karaang tugon, ang Diyos nagtawag sa iyang piniling katawhan nga gingharian sa mga pari. Exodus Kapitulo 19, versikulo 6. Samtang usa ka tribo gilain alang sa parianong buhat. Leviticus Kapitulo 8, versikulo 1-12. Maingon usab sa bag-ong tugon, ang tanang binunyagan nag-ambit sa usarang pagkapari ni Kristo og dunay gilain isip tinun-an, apostol, presbitero og mangulo sa Eucharistia. Nganong si Kristo raman ang bugtong pari? Si Kristo maura ang anak sa Dios nga nagpakatao kansang sakripisyo sa Pasko nagluwas sa kalibutan. Ana siyang pagkamao og siyang buhat, ang himpit nga kinaiya og mga hiya sa pagkapari sa bag-ong kasabutan. Usara ang tigpatiwala tali sa Dios og sa mga tao. Si Kristo nga nagtugyan siyang kaugalingon aron paglukat sa tanan. Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5. Giun sa pagpaambit ni Kristo ang iyang pagkapari. Pinagi sa bunyag, gipaambit ni Kristo ang tanan niyang katawhan sa iyang gahom sa pagkapari, propita ug hari. Gitawag kini og common priesthood. Pinagi sa ordin, gilain ang pipila alang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, paghatag sa mga sakramento og pagpangulo, paghiusa sa Kristohanong katalingban. Gitawag kini og ministerial priesthood. Naon sa pagkalambigit kining duha ka pagkapari, bisan nagkalahi ang ilang kinaiya og hinungdan, ang kumon nga pagkapari sa tanan og ang gilain nga pagkapari sa ordin gimugna og gihan-ay sila alang sa usag-usa. Ang usa nanginhanglan sa usa og silang duha magtambayayungay gayud. Naon sa pag-usab ang panagway sa pagkapari sa ordin? Kaniadto ang ordinadong pari gihangad nga usa ka sagradong hulagway din siya giisip nga hinikling sa uban. Sanglit may lahi siyang gahom paghatag sa mga sakramento. Human sa Vaticano II, nahimugatan pag-ayo ang ministerial kung tulubagon sa pag-alagad sa pari. Karon agig sulbad sa mga kakulian nga daw nag-atbang nga pagtan-aw sa hulagway sa pari. Mitumaw ang ikatulong hulagway nga gitawag representational model. Din ang pari giisip nga usa ka opisyal kung tinugyanan sa pag-alagad sa ngalan ni Kristo og sa simbahan. Unsa ang duha ka sukaranang relasyon diha sa pari? Sa pagdawat niya sa sakramento sa ordin, ang pari nakaangkon og talagsaong kalambigitan ngadto kang Kristo ang ulo, magbalantay og bana sa simbahan, sa kang kinsa ngalan nagbuhat ang pari. Sa tibok simbahan, din ang pari o sa kasakop nga haligi kaysa sinaligan man sa maong simbahan o sa mga kalihukan ini. Unsa ang tulo kaang-ang sa ordin sa pagkapari? Ang parianong buhat sa ordin gibansay sa tulo kaang-ang. Mga obispo kinsa gihatagan sa bug-os nga pagkapari. Mga pari kinsa nag-alagad sa simbahan nga kaabag sa obispo og mga diakono kinsa nag-alagad sa nagkalainlaing kalihukan sa liturhiya sa ebanghelyo og sa mga buhat sa kaluoy. Unsay buhat sa Espiritu Santo diha sa sakramento sa ordin? Ang Espiritu Santo nag-umol sa mga ordinado ngadto sa pagkasama ni Kristo nga ulo og magbalantay sa simbahan, pinaagi sa usa ka talagsaong grasya og nagpati kanila og dili mapapas nga espirituhanong karakter nga nagpaila kanila alang sa espesyal nga pang-alaga diha sa simbahan. Sa unsang matang sa pagkabalaan gitawag ang mga pari. Sanglit hinalad sila sa Dios,
So sa kabag-ong paagi diha sa ilang ordinasyon, ang mga pari gitawag sa usa ka espesyal nga paagi sa pagkabot o kahingpitan nga sibo silang pagkarepresentante kung pagkailis ni Kristo at tubangan sa mga magtutuo.